karon dami sa balay sa kong kuan asawa kay maghumbamig nangka. Diaraga lubot kuan nga bunot. Nga bunot sa lobe. Oh. Muna ang papa sa akong sawa. Nga na mga idol, pag kuwan sa lubi. Unya, magkuha mi unya og kuwan nangka. Okay mga idol, diara. Diara mi sa luyo sa balay sa akong papa. Oh. Magumbamig nang karon kay way sudan. Oh. Ang papa oh. Papa sang usawa ni Saka oh. Oh, mga idol sa ibabaw na yung mga nangka. Ang uban pang tibak na. Oh no. Daghanag tibak ang uban kanang uban nga wag iputos oh, sayang kadyo. Oh, mga idol oh. Muna mga idol. Muna oh. Muna yung nangka. O ano na kay maghumba eh. Katay, guwang na tay. Guwang na na. Sayang na. Ano yung isa? Aw ka na uban eh. Baon kay wana dugay-dugay nang makakaugumba. Sayang na tayo makuha ng isa. Sayang makuha ng isa. Kuha bignang ka mga idol, dera. Kay humbaon. Moni. Isa dari tay. Okay. Oops! Ay, diarah nangka. Diarah mga idol. Nangka. Tadong nangka kay. Dara mga nangka mga idol no. Atong kuha na to ibabaw mga idol. Tanaw na to kung kuan. Ang bunga. Ara mga idol oh, tanaw oh. Ara. Ara mga idol oh, nangka. Idol, magpanit tug nang ka mga idol oh. Ganaya ra pagpanit mga idol ka. Kita ni kay para
Okay mga idol, di aragang nangka oh. Luto na mga idol oh. Aso-aso na mga idol oh. Oh. Kinsa to mga jog humbang nangka na na. Apas na kataon. Di ara. Okay. Oh, mga una meron.